kining ato isgutan karon ang gitawag no so may diferensya sa Sabado ug sa Domingo no ato tagaan nagpagtagad ni gala samtang sa kay atong pagtuon karong orasa ato na i-compare na to i-compare na to sa bilang kasulatan unsa ning Domingo ug unsa kuning Sabado duha ra mo guna no so kamo dihang naminaw karon yung taga pagtagad na kay para pod walay ka pinukulang atong maistoryahan nato ni dinhi sa itong programa sa Timbangan sa Katarungan. Sa di pa ta magsugod ang bachata. Bueno, salamat mga itong oras. Alas City 15 na sa itong programa sa Timbangan mga higala.
So, niya karon sa pag-outing kay sa mga bersikulos Biblia, may tungod igsuon sa ato usab nga magatun-an karon. O may tungod sa adlaw nga pahulay o Sabado o sa adlaw nga Domingo. Okay, duha mo gini. Matupad mga dagko igsuon nga mga pagsimba nga ginasimba po sa ato nga mga kaigsunan. O niya Sabado, Domingo ra igsuon kini matupad mga enkwentro kay kawasan ng Bernes kasi mga Muslim masan. Now, ang Biblia mga kaigsunan, kung maghisugot tag tinuod, di ba? Maghisugot og kanabitawng way gilabanan, wala na lang libro nga mutudlo ana. Ang Biblia rin. Kaya kung ano kasi referensya, adto naman siya referensya nga bias, tungod kay ang mga author, maura po og relihiyon sa nagbasa. No? Example, basa kong libro na ko. Basa kong libro sa Adventista. Unya, mayroon dito nga, ang tinuod nga pundok ang Seventh Adventist. Unya, gibasa, libro sa Seventh-day Adventist. So, dili katuuhan kay, why mo tuo kay, natural mo ginang mulaban. Diba? O, mulaban. Pero, arikas Biblia mahigala, wa na ginaikyas. Di na ka pwedeng, di na tinuod. Muna nga, dagantas Biblia paingon. Kay kung tanaw sa balang kasulatan sumala pa sa 2 Timoteo 3:15 paingon sa 16, klaro ang isulti diha ang tibuok kasulatan. Gituga sa Dios o kini may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Sa ato pa mo ang role nining balaang kasulatan. Mga kung ang tao nagkinalag kaluwasan, bisan pag di na ka magamit yung mga referensya kung Biblia masawa ni mo, unya ang unsa na nasulat diya, niya imong tumanon, maluwas ka, oy. Huwag ginawa na kung referensya. Ang referensya lang isuon nga nindot, kanang muhaom sa Biblia. Nga di pa musupak pa sa Biblia ba, muna nindot ka referensya. Kaya kung ang referensya imong gibasa, muhaom sa Biblia, muna gitawag nga referensya sa Biblia. Pero kung ang referensya nga imong gibasa dili muhaom sa Biblia o niya muhaom sa imong kaugalingon, mo na gitawag nga referensya nimo, dili referensya sa Biblia. So ang imong referensya ang gibasa kung i-compare na sa Biblia, di na referensya sa Biblia kundi diferensya na. Diferensya na yun. So, niya sa pagtimbang-timbang, kamong naminaw karon, kamong na may katungod sa pagtimbang-timbang ba? Karon ang Bible, klaro, unahon ta kining gitawag og adlaw Sabado. Ang adlaw Sabado magigsunan, gikan para sa kreasyon. Nga sa Genesis 2:1 ug 3, nagsulti diha, nga sa nauman sa Dios ang iyang gibuhat sa adlaw, ug sa adlaw nga ikapiton, natapos ang iyang gibuhat. Unya mipahulay siya sa adlaw ikapito, nagbalaan og unya nagpanalangin niini. Sa ato pa, adunay nahitabo sa ikapito ka adlaw. Sa may nahitabo, adunay nagpahulay nga Dios. May nagpahulay nga Dios ug may nagbalaan ug naapoy nagpanalangin. Sa ato pa sa ikapito ka adlaw, adunay gibuhat ang Ginoo. O sa may gibuhat sa Ginoo, nagpanalangin, nagbalaan. O kana, o gibuhat niya. Kay ingon na ba sa modal, naba na ay buhaton yun. Sila kay maglungag man. O na nasipyat niya. Nasayop siya na pag-iha may gana. So karon, sa diha nga ang Dios may pahulay sa adlaw ikapito, ato yung una-unaon. Wala pa'y Hudiyo da, wala pa'y Hintil diha, wala pa'y Kristohanon diha. Diba? Wala pa'y Hintil, wala pa'y Hudiyo, wala pa'y Kristohanon diha, wala pa'y naulipon sa Ehipto diha, apan naanay nagpahulay sa adlaw nga ikapito. Nakaron, pag mubasi sa kalendaryo mga kaigsunan, kalendaryo, diksyonaryo, o sa mga encyclopedia nga mga referensya, kung imong tan-awon dito, ug unsang adlaw ang ikapitong adlaw simana, mutug-an gina nga Sabado.
maayong balita Biblia, listahan sa mga pulong, gibutang dito nga ang adlaw ikapahulay, ang ikapitong adlaw simana Sabado. O na ginadiha. Sa ito pa, referensya siya nga nihaong sa Biblia. Karon ang kalendaryo po, maulang gihapon nga ang pag-ihap sa mga adlaw sa kalendaryo, magsugod siya Domingo, matapos po ng Sabado. Hindi rin manaato, bitang butang kay naam nga na siya naamoy kalendaryo niya. Tanawa rin ko na, di ba klaro mo gina? Pero maingon mo nga nganong malagi nga Lunes man nagsugod pagtrabaho, Lunes pa eskwela, o pagbuot mo na sa gobyerno nga magsugod sa Lunes may eskwela. Ang ilang trabaho, Lunes pa Biyernes, mo na sa gobyerno mo na. Eskwelahan pang gobyerno po, mo gyapon, Lunes pa Biyernes. Ang pagsugod og eskwela o sugod og trabaho na naandan gina nga Lunes masugod, mahuman sa Biyernes. Pero ang counting sa weekly cycle dili mahimo igsuon nga musugod tag Lunes una na semana nya matapos tag Domingo. Kay mapaso mata ana tungod kay ang kalendaryo nagsugod mag Domingo matapos pag Lunes. So klaro na, no? So ang ikapitong adlaw sa semana Biblia o kalendaryo Sabado. Karon compare nato ang Domingo. Kung ang Domingo sa kalendaryo unang adlaw semana, pangutana, naa ba ka nis Biblia? Mura mo na. Ang Domingo, naa ba ka nis Biblia? Nga ang Domingo, unang adlaw simana. Tistingan tagutin ka ang Biblia magkisunan. Karon, sa Biblia, si Kristo namanhaw sa adlaw Domingo. Mao ginapin niya katinuod. Ngani ang mga Adventista mituo man ana nga si Kristo namanhaw sa Domingo. Namatay pag Biyernes. Nganong amo nang gituuhan kay mabasa na sa Biblia. Mabasa sa Biblia. Sa Mateo 19:31 dingon dito nga ang magkadakuan sa mga Hudyo mihaag kay Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tawo gilansang sa krus, gihimo nila to kay Biyernes man. Sa to ba klaro nga si Kristo gilansang sa krus adlaw Biyernes. Og niana gipong adlaw sa alas 3 sa antakna sa hapon, si Kristo por gilubong sab. Mo na nga ang mga Adventista bituo na nga namatay siya Biyernes. Og maos na gituohan mas tumigalang Katoliko og sa uban igsuon nga mga pundok o mga sikta ilang gituohan na baptist o tuo na sila nga Biyernes namatay. Oy, sa uban nga mga reliyon, uban nga mga pundok nituo na nga namatay og Biyernes ang atong Ginoo. Gilubong sa Biyernes. Og nituo po ta nga nabanhaw po siya Domingo. Nga naman kaya na mas Biblia ang Domingo po. Tama ta? Sumala sa Mateo 28 versikulo 1 ningon din. O sa paglabay na sa adlaw igpapahulay. Karon sa paglabay na sa adlaw igpapahulay matod pa diha. O sa netabo sa Mateo 28 versikulo 1. Og nagbanag-banag na ang buntag sa Domingo. Sa to pa. Ang Domingo dire mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Og kana tinuod na ato nang giuyunan ing nangano naas Biblia. Kay ako igsuon kami mga Adventista basta na Biblia matuo magid mi. Lisod pud mingon ta mo na tanaw uban ingon nga, oy, kana bitaw uban mga pundok nga si Kristo daw namatay sa Biyernes, nabanhaw pod sa Sabado hapon. Dili man na tinuod. Di na tinuod ay kanang giingon sa mga Church of God Seventh Day nga si Kristo daw na gilubong sa Biyernes, unya nabanhaw sa Sabado hapon. Pagka di gitinuod na. Kay sa unsaon tong basa ang Biblia, di man kita kabasa nga si Kristo namatay Miyerkules. Namatay sa Biyernes. Di po ta kabasa nga nabanhaw sa Sabado. Ang mabasa diha nga nabanhaw sa Domingo. Mao gina klaro nga na Biblia mga igsunan. Karon kung nabanhaw sa Domingo, atong tagaag pagtagad ang Biblia kung ang Domingo kapila masimana. Biblia kay punta. Tanaw kung ang kalendaryo musukuha mas Biblia o ang Biblia nisupak mas kalendaryo. Marcos 16:9 yang payag. Niingon ang Marcos 69
ug sa kaadlawon sa naunang adlaw sa simana. Klaro na. Si Jesus nagpakita kang Maria Magdalena nagipagalaan og 7 ka mga yawa. Nabanhaw si Kristo sa kaadlawon sa unang adlaw simana. Nakaron, kung nabanhaw siya sa kaadlawon sa unang adlaw simana, kung atong nganlan, so Domingo sa nabanhaw. So ang Domingo, unang adlaw sa simana. Sakto magina kasi kalendaryo pod, ang Domingo sab, unang adlaw simana. Pag-ari na mo sa Biblia, ang Domingo sab, unang adlaw simana. So, diha mag-compare na to. Unya, ari kas Biblia, ang ikapitong adlaw simana, Sabado pod. Pag-abot po sa kalendaryo, ang ikapitong adlaw simana, Sabado lang gihapon. So, wala gina magkasumpaki mga kaigsuunan. Magkasumpaki. Pero ang pangutana mauni, kung ang Domingo, unang adlaw simana, o ang Sabado, ikapitong adlaw simana, ang pangutana, asa man ini ang ipahulay? Kung ari ka sa listahan sa mga pulong, dili bersikulo, ang ibutang dito, adlaw igapahulay, ang ikapitong adlaw simana Sabado. Mao ni nabutang dito sa Biblia sa Katoliko, kini nga Biblia, kini ang dala-dala Biblia sa Katoliko man siya. Na diha listahan sa mga pulong, ang adlaw igapahulay, ang ikapitong adlaw simana Sabado. Butang niya. Karon, atong kuhaon ang bersikulo, kung tinuod ba gyud nga ang sunod sa Biyernes adlaw ning ipapahulay. Kaya basig mingon ng uban nga di man to bersikulo brad, isulat man to. Di ba? Pero bisan pag bersikulo pero gisulat man, nag-aproban mas mga kadagkuan sa Katoliko nga gibutang man dito nga adlaw igapahulay ang ikapitong adlaw simana Sabado. Gibutang man dito, pero atong tagaag bersikulo sa Biblia. Niya may gala sa gitawag nga Juan 19:31. Mao ni ang paglansang ni Kristo's cross. Ningon dito, adlaw kadto o ang kadagkuan sa mga Hudyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga taong gilansang sa cross. Gihimo nila kadto kay Biyernes man. Okay. Sunod, og dili sila gusto nga magpabilin ang mga lawas didto sa cross sa adlawng igpapahulay. Kay ang umaabot nga adlawng igpapahulay balaan man kaayo. Sa to ba? Perting luha gyud nga ang mga Hudyo gusto nilang kuhaon ang mga taong gilansang sa cross, kay dili sila gusto nga maugmaan patong ilang mga lawas dito sa adlawng ikapahulay. So ang sunod sa Biyernes gitawag siya adlawng ikapahulay. Sunod, gawas nga gitawag siya adlaw ikapahulay, ang sunod sa Biyernes gitawag pag siya adlaw nga balaan kaayo. Ato pa, mo na gisulti sa Biblia magigsunan nga ang Sabado adlaw pahulay. Sunod, balaan kaayo nga adlaw. Muna pag-describe ni San Juan sa adlaw Sabado, sumala sa Juan 19:31. Pero unsa may gi-describe ni San Juan sa adlaw Domingo? Mao gyapon nga autor ito basahon. San Juan nag-describe siya nga ang sunod sa Biyernes adlaw ikapahulay. Nag-describe po siya nga balaan kayo na nga adlaw, matud pa ni San Juan. Karon sa laing bahin, yun sa pagsulti ni San Juan ang adlaw Domingo. Ato kining gitawag nga tinambanon pagsabot mang kaigsunan. Sa Juan 20:19, niya pahayag. Juan 20 versikulo 19. Nga dili gisulti ni San Juan. Ato ni si San Juan pa istoryahon. Og sa pagkasahumsum na ni adtong adlaw, ang naunang adlaw sa simana, sa to ba Domingo ni. Samtang tinakpan ang mga pultahan sa dapit diin didto ang mga tinun-an tungod sa kahadlok sa mga Hudyo,
si Jesus mitungha og mitindog sa ilang atubangan og miingon kanila ang kalinaw magauban kaninyo. Okay. Timan-an nato ang usa ka uton. Yun sa niya pag-describe ang duha ka adlaw. Para kamong naminaw, makatimbang-timbang mo nga mao ni ang description pag-describe sa usa ka author nga San Juan Bautista may tungod sa adlawng Domingo. Okay. Ningon dito nga sa adlawng Domingo, kung unang adlaw sa semana, nagtigom ang mga tinun-an. Asa nagtigom? Didtos balay sa usa ka lawak. Nagtigom sila dito sa lawak tungod sa kahadlok nila sa mga Hudyo. Okay. Unsa daw ang gingon ni San Juan Bautista? Nga dili tinuod nga ang mga apostoles nagtigom dito sa balay usang adlaw adlaw Domingo. Apan gidescribe ni San Juan nga ang ilang panagtigom sa balay sa adlaw Domingo dili kay magsimba sila, kundi nahadlok sila. Asuat bagina, dili man ingon nga kuno gipuno-puno. Nagtigom sila tungod sa kahadlok nila sa mga Hudyo. Sa ato ba gidescribe sa San Juan Bautista nga nagtigom sila dili kay pagsimba kundi nagtigom sila tungod sa kahadlok sa mga Hudyo. Juan 20:19. Na pero kung ari ka ni Kristo o ni Juan sa lain nga verse o teksto sa Juan 19:31 ningo San Juan nga ang sunod sa Biyernes gitawag siya adlaw ng Paulay o balaan kaayo nga adlaw. Mo na giingon igsoon diha sa mao nga bersikulos Biblia. So, pag i-compare na nato na dito, ang adlawng Domingo mo'y adlaw sa pagkabanhaw. Ang adlawng Sabado, adlaw sa pagpahuway. Diha, basa na to. Ang Domingo, unang adlaw simana, o ang Sabado, ikapitong adlaw sa simana. Mao gina, okay, so. Nakaron, kung ari ka ni San Lucas, mga tanah, klaro gyapon. Lucas na punta paingon. Lucas 24, versikulo 1. Ug sa paglabay na sa adlawng igpapahulay, og nagbanag-banag na ang unang adlaw simana, ang mga babae ni adtos lubnganan aron sa pagtan-aw dito. Og wa na sila nakitang lawas. Matur pa San Lucas nga ang Domingo di ay tingduaw didtos lubong. Kailan magiduaw ang Ginoo? Nya pag-adto dito wa naman itong Ginoo kay nabanhaw naman. Sa ato ba describe ni San Lucas nga ang Domingo maoy panahon nga ilang giduaw si Kristo didtos lubnganan. Mo nagiingon ni San Lucas sa Lucas 24 bersikulo 1. Sunod, sa lain nga kapitulo sa Biblia, Lucas 23:55 paingo 56, mausa niya ang pahayag sa San Lucas. Ato gini i-compare pag-ayo para masabtas mga tao. Now, usay yun din, adlaw kadto nga pangandam og nagsugod na ang adlawng igpapahulay o ang babae nga nanguyog sa lubong o gikan sa Galilea miadtos lubnganan ang sa pagtan-aw kung giunsa pagpahiluna ang lawas o sa pagkaadlaw igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan. So, niya na po ang laing testimony ni anang usa ka apostol nga si Lucas. Gidescribe ni San Lucas ang Sabado ug Domingo. Matoy pa sa Lucas 24:1 nga ang Domingo mo'y panahon nga ang mga babae miduaw didtos lubnganan. Klaro ang bersikulo. Sa lain nga version o sa lain nga verse o chapter sa Lucas 23:54-56 gidescribe po ni San Lucas nga sa pagkasabado may namahulay. Di ba? Kisa may namahulay si Virgin Maria o ang uban nga babae nga nikuyog sa lubong pagkasabado namahulay sila. Si Apostol Lucas nagsulti nga ang Sabado may nagpahulay.
Si Apostol Lucas nagsulti nga ang Domingo ting duaw dito sa lubong. Ilang giduaw si Kristo dito sa lubnganan. Kana walay kapin og kulang hingala. Ako nag-compare karon. Kamong naminaw diha. Tibang-tibangal ang pag-ayo. Ato na sa dugangan karon taon-taon ha. Tulugan oh. Kay. Kay. Ah. Mag-andam kita kanunay sa atong mga kinabuhi kay basin nun iya't maabot na ang kamatayon. Amahan ninahanan na tagsa-tagsat kaluwasan. Busa matmon sa tanang panahon sa angay nga buhaton. Magmatarong ka sa adlaw o gabi. Haron ka mahimong maputli. Kung ang amahan lang madala, kuyog sa manulunda, inahan anak masudong mo pa ba? Dilin na bisan kanus apa. Amahan ninahanan na tagsa-tagsat kaluwasan. Busa magmatmon sa tanang panahon sa angay nga buhaton. Magmatarong ka sa adlaw o gabi. Haron ka mahimong maputli. Kung ang inahan lang madala, kuyog siya manulunda. Amahan anak masudong pa ba? Dili na bisan kanus apa. Amahan ninahanan na tagsa-tagsat kaluwasan. Busa magmatmon sa tanang panahon sa angay nga buhaton. Magmatarong ka sa adlaw o gabi. Haron ka mahimong maputli. Kung ang anak lang madala,
mahimong maputli, haron ka mahimong maputli. Pero salamat itong oras alas 7:41 na sa tigsuon nga tulumanon. So, sunod. Yan ang putasyon sa pahayag na puta ni Apostol Pablo. Now, unsa may gisulti sa Pablo may tungod sa adlaw Domingo. Yan. Sa 1 Corinto 16, 1 ug 2, natin ni ang pahayag ni Apostol Pablo. O may tungod sa amot alang sa mga balaan, sumala sa akong gitugon ngadto sa mga iglesia sa Galacia, mausab kini ang inyong pagabuhaton. O sa naon ang adlaw sa matag simana, ang matag usa kaninyo kinahanglan magahin o magatigom sumala sa iyang pag-uswag. Aron nga inig-abot ko, di na kinahanglan himuon pa ang pag-amutay. So, matod ba sa Pablo igsoon nga, yang gisulti, nga sa adlaw Domingo sa ilang panahon sa mga apostolis sa bagong tugon, sa ilang panahon nga ang Domingo di ay mo schedule sa pagkuha og mga amot. Nabasam gito na 1 Corinto 16, 1 ug 2. Ingo sa Pablo nga matag Domingo kinahanglan nga magtigom mo kwarta. Himuan aron nga inig-abot kun inig pangulikta na, di na himuon pa ang pag-amutay. Sa ato pa, sa Biblia mga kaisunan, matod bang Apostol Pablo, nga ang Domingo di ay, gihimo nilang schedule na, nga musuroy ang mga tao para mangulikta og amot. So, walay record nga ang Domingo sa ilang panahon, adlaw ng pahula, aras pagsimba, kay mamanigawali sa modal, nga Domingo sa kay maghimo daw, o amot manas alas mga balaan. Title bandaan bugto na ang amot alang sa mga balaan. Anong himuon mong simba ng amot? Di ba? O di ba? Sa ato pa, schedule siya nga ang mga amot para sa Jerusalem, sa Jerusalem, kuhaon siya sa matag adlaw Domingo. Mo na isulti ni Apostol Pablo. Karon, unsay gisulti ni Apostol Pablo may tuglo sa Sabado. Ato na pagtagad. Unsa di ay ang adlaw Sabado kung si Apostol Pablo mao ang atong pasultiyon. Buhat 17, 1, paingon sa 2. Og sa agian na nila ang Ampipolis o ang Apolonia, sila na abot sa Tesalonica. Diyan dito ang usa ka sinagoga sa mga Hudyo og sumala sa iyang nabatasan. Si Pablo misulod niini og sulod-sulod ka simana siya nagiglantugi kanila pinaagis kasulatan. Unsa daw Ingos Pablo? Nga batasan ni Apostol Pablo matag Sabado musulod sa simbahan. So, yang i-compare nga ang adlaw Sabado di ay gisulti niya nga mao ni siya ang adlaw sa pagsimba, mao ni siya ang batasan niya nga matag adlaw Sabado adto simbahan sinagoga. So sa may kalainan sa Sabado Domingo, matod ba San Pablo ang Domingo adlaw nga tingkulikta og mga amot. Sa laing bahin ang Sabado iyang batasan nga moadto siya sa sinagoga. Sunod tanaw to iyang batasan. Nga samtang siya nagbiyahe mga kaigsunan, makaabot kini siya lungsod. Unya kung Sabado na, magkita sila simbahan sinagoga. Buhat 13, versikulo 14-15. Apan sila mibaktas gikan sa Perge o miabot sa Antioquia, sa kayutaan sa Pisidia o sa pagkaadlaw ikapahulay sila misulod sa sinagoga o nang lingkod dito. Ano ka nga pagbiyahe nila basta Sabado na musod mas pablog simbahan sinagoga. Kaya atong gibasa ganina nga ang Sabado di ay batasan ni San Pablo. Matag adlaw Sabado iyang batasan nga siya moadto sa sinagoga. O kana igsuon nga batasan
mausar na ang batasan ni Ginoong Hesus. Yan ang isundog itong batasan ni Kristo. Sa Lucas 4:16, matod pa si Biblia, o miabot siya sa Nazaret. Diyan dito siya magtubo og sumala sa iyang nabatasan. Siya misulod sa sinagoga sa adlaw igpapahulay ug mitindog siya aron sa pagbasa. Batasan ni Kristo matag adlaw Sabado matug simbahan. Batasan ni Pablo nga matag Sabado matug simbahan. Ila ni mga batasan igsoon. So gisulti niya ni Apostol Pablo nga ang Domingo sa iyang panahon sa mga apostolis, adlaw sa pag-schedule nga adunay amot nga kuhaon. Ari kang sanuhan, ang Domingo sab nagtigom sa balay sila apan tungod sa kahadlok nila sa mga Hudiyo. Sa Lucas po nagsulti sab nga ang Domingo mo'y panahon na ilang giduaw ang lubong ni Kristo, gitan-aw nila kung naa pa ba dito. Pero sa Lucas susulti nga sa pagkasabado na mahulay po sila. Kana may galang kamatuoran, dito na pwede pa nga matupad diha. Musipyat ba na siya? Nga naman, Biblia na siya mag-iksyon. Kung ato siyang tuison, pwede man, pero ang Biblia ato na gituis. Ato na gituis. Unya, ang Bible na ba, klaro kasulti? Isaias 11, o 10, versikulo 1. Nga, alaot katong nagasugo o dili matarong mga sugo o nagasulat o mga sulat na binalitan. Matod pa sa maong bersikulo igsoon. So, kung atong balitaron ang gisulti ni Kristo, pertigim pa ita. Atong balitaron ang gisulti na San Lucas, San Mateo, o guban pa diha, wala na. Mabitan ang miingon sa mudal nga, wala naman na. Wala na may Sabado sa panahon Kristo. Grabe sab. Huwag ganun basa niya ng bersikulo ha. Iya ginang babuta-butaan lugar. Muna, nga, kabantay mo, nga, unta kung wala na ning aning Sabado. Klaro mo ginaison, klaro gina. Nga, masakpan mo siya. Nga nang masakpan siya. Kaya kumingon siya nga, panahon sa mga apostoles, wala na sila magbalaan anang Sabado. Unya karon kay gibalaan os mga apostoles, gituman os mga apostol. Bintahaon tayo igsuon kung panahon paguntugon ang mga tigom sa mga apostoles o atog simbahan Domingo na. Dadi man kay ang magtigom sila igsuon og Sabado at sinagoga. Pero sa balay sila magtigom o sa Domingo sila magtigom, sa balay sila magtigom. Kunaw na ako na pag-ayan niyo sa diferensya na. Ngano ka? Na kung ang mga apostoles magtigom og Sabado, tuwa man sinagoga. Og Domingo na amas balay. Kung naa ako ng pag-ayaw, mga kaigsuunan. Wala mo tayo problema na tigom. Kaya pwede, sa alaw, makatigom mo ka. Lunes, pwede ka magtigom. Kana rin mag-worship mo. Diba? Pwede ka mahisgot mo, mag-study. O tigom mo na. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Bernes. Pwede mong Sabado magtigom. Walay limit ang panagtigom. Nga naman, kay tigom man. Apan kon ang panagtigom nga adunay pagsimba o pagpahulay, digid mahimong i-transfer natos Domingo. Nga naman, kay naa may Sabado, nga gitawag nilang adlaw nga balaan, adlaw sa pagsimba, ug adlaw sa pagpahuway, ug adlaw pos panagtigom. Mao nay naas adlaw Sabado mga kaigsunan. No? Mo na gi-compare ginato, gi-compare na to ba? O sa kalainan. Sunod. Ang adlaw Sabado nasulat sa napuno kasugo, kana kay pinakalit-on nga ebidensya. Sa ikaapat kasugo gisulat nga nag-ingon, hinumduman ninyo ang adlawng igpapahulay aron sa pagbalaan ini. Ngano ka nga adun na may hinumduman? Sa napulo kasugo o sa lang kasugo ang naay pulong remember. Wala na yung mabasang uban diya, wala ningon nga hinumduman ninyo nga di ka magpatay. Hinumduman ninyo nga di ka mangawat. Hinumduman ninyo nga ayaw pagwatog lanjus. Wala na suguan na. Nga sa napulo kasugo, ang ikaapat kasugo, ragad ang naay gitawag nga remember the Sabbath day. Hinumduman ninyo ang adlawng igpapahulay ang pangutana. Nganong kiniramang sugua ang naay pulong nga paghinumdum.
tungod kay adunay rason. Nganong hinumduman man buti pasabot nga naanay nagpahulay, naanay gihimong nagpahulay sa wala pa masulat sa napulo kasugo. Pangutana, kinsa may nagpahulay? Ang atong Ginoo, ang atong Dios sa kreasyon. Nagpahulay siya, nagbalaan o nagpanalangin. Mo na ningon ng Ginoo, remember the Sabbath day. Hinumdumin ni siya nga igpapahulay nga dapat mo makahinumdum ta nga sa wala pa isulat ang napulo kasugo na anay nagpahulay nga Dios sa adlaw ikapito nga mong adlaw Sabado. Kanara magkaigsunan. Oh. So, walay mabasa ang bersikulo nga ang Dios ni pahulay sa Lunes, ni pahulay sa Biyernes, ni pahulay sa Huwebes, ni pahulay sa Martes, wala. Ito kung sa pakli ang malang sulatan, wala. Dito kabasa niya. Ang atong kabasa niya, nga ni pahulay Ginoo sa ikaptong adlaw. O nga ni pag-abot nas bag-ong tugon, Hebrehanan 4, versikulo 4, matod pang Apostol Pablo, nga ang Dios may pahulay sa adlaw nga ikapito. Hebrehanan 4, versikulo 4. Pag-abot sa 10 o 11, matod pang Apostol Pablo, o arikas 9 sa Bible nga sa gitawag nga Katoliko nga Biblia, gingon dito, aduna pay sabadong gibilin alang sa katauhan sa Dios. Sa King James Version, gingon dito nga aduna pay gibilin nga pahulay. Pero sa Biblia ang Katoliko, aduna pay sabadong gibilin alang sa lungsod sa Dios. Unya karon, pag-abot sa 10, gibutang dito nga ang may sulod sa maong kapahulayan, maundang manusab sa pagkamuhat, maingon sa pag-undang sa Dios ang gibuhat. Busa palimbasugan ta ang pagsulod sa maong kapahulayan aron walay usa kanatong mamatay sa sama nga pagkamasupilon. Ang adlaw Sabado, ikapitong adlaw semana, paundang untag trabaho. Ang Domingo patrabaho unta. May kalainan, di ba kalainan? Ingon ang Ginoo, onom kaadlaw magabuhat mo. Buhaton ang tanang buluhaton. Apan sa adlaw nga ikapito, may usa ka adlaw gigahin alang sa atong Ginoo. Dining adlaw walay trabaho nga inyong pagabuhaton. Bisan ba ay imong mga anak kabay lalaki, ang imong kahayupan, ang imong mga sulog-sulugoon, o ang mga dumuluo nga nagpuyo sulod sa imong panimalay, ayaw pagtrabaho. Muna'y kalainan. Ikapito ka adlaw, nagsugo ang Dios nato, nga pahulay ta, o moadtog simbahan. Ang unang adlaw, gisugo ta nga patrabahoon ta. Ang adlaw ikapito, gigahin nga pahulay alang sa Ginoo. Ang Domingo, gigahin po nga pagsimba alang sa tao. Klaro man na, mag-action. Nga, kung imong i-trace sa balaang kasulatan sa mga apostolis, walay pagsimba nga ilang gibuhat sa adlaw Domingo sa mga apostolis na. Tungod kay kung imong tan-awon ang history, anang history bitaw nga muhaom sa Biblia, sa Daniel 7:25, nga adunay mutungha sa kalibutan nga usbon niya ang kasuguan, usbon ang balaod, og natuman na siya nga may mitungha sa kalibutan nga maoy hinungdan nga nabalhin ang pagsimba or igpapahulay gikan Sabado ngadtos Domingo, nga ang pangalan anang tawhana sa history si Constantino Gabantugan, Constantine the Great, nga mo'y nagbalhin sa Sabado ngadtos Domingo unsa tuiga 321 AD. Diya nagsugod. History siya, pero gitagnas Biblia nga adunay mo usab sa balaod. Og natuman dito, muna nga sa konklusyon diha nga ang Sabado i-compare nato sa Domingo, dakong kalainan. Ang Sabado ang nagsulat ana ang Ginoo, igamit tudlo sa Dios. Ang gisulatan papan nga bato. Ang Domingo ang nagsuwat tao.
ang gisulatan papel. Dakong diferensya mga kaigsunan. Oh, dakong diferensya. Muna kay na ato panguting kay gina pagpasabot lang sa mga naminaw. Apan wa ta mo pugsa nga balhin mo sa Sabado. Ako lang gihibaw nga mauni ang naas Biblia na sulat. Oh, mo na naas Biblia na sulat. Sa ato pa, kabantay bitaw mo. Oh, sa modal, di na muwali nga mutuman mo ng propasugo. Sa klaro lang. Kay once nga yung iwali nga tumanan ang 10 commandments, magsabadista ang iyang tanang mga sakop. Ha? Magsabadista, oy. Kung iyan ang iwali, magsabadista. Muna nga walay pastor igsoon, walay pastor sa lalain nga mga relihiyon, nga mangusog sila sa pagwali, nga tumano nato ang napulo ka suko. Ang sikreto tungod kay naay Sabado sa ika-4 ka suko. Dili pwedeng muwali ang tanang pastor, dili pwedeng muwali nga ang napulo ka sugo tumanon tungod kay mabikil sila sa adlaw Sabado ika-4 ka sugo manggod. Oh. So kung mutuman ang iyang mga sakop og napulo ka sugo, biyaan siya. Biyaan siya kay Sabado man ito. Mo na diha ang katarungan, mga kaigsunan. Mo na nga kung adunay mga pastor miingon nga dili ang napulo ka sugo lisod tumanon. O tinuon na kung naa ka diha. Kaya kung naa ka sa Domingo, di jud ka makatuman sa napulo ka sugo. Tungod kay mabikil ta sa ika-4 ka sugo nga nag-ingon santusa ang Sabado. Ika-4 ka sugo na sa napulo ka sugo. Mo na nga kung naa ka sa Domingo, dili ka pwedeng muwali nga mutuman mo napulo ka sugo. Kay na may ika-4 Sabado man, so dili pwede na. So, mo na magkaigsunan nga ato nga pagtuon agarong gabi una, no? So ato nga panginaot nagabuda ng kabati diya kung may mga pangutana lang kay naman tayo nga sa oras nga pagtubag sa pangutana o niya tagaan ta pagtagad karon taon. So alang sa mga viewers nato may gabi diya, no, may gabi sa mga asawa nga aga simpak ni tan-aw. Oh, o gusto ni Mark Vincent Bisio nga to ani siya sa Saudi ba ni o sa Hong Kong ba ni? Good afternoon, watching from Quiet di ay. Quiet bro, pag-greet. Okay, great lagi. May gabi ni Brother Bisio. Nga to is quiet. Grabe no, at magdahom ni bataan nga maka-abroad. Kaabot tag quiet magkisunan, kaduhan ni balik ni. Sa una murag Saudi mo siguro to. Okay, Brother Fernando Abirgas Silgas, kanaas kapasagan may gabi ida. O kay mong sa imong asawa, sa imong mga anak niya, kumusta mo no? No? Dayon John Paul Talatayod, may gabi po nimo diha. Dayon ato pagtaga ning uban igsoon. O kinsa ning atong mga viewers, si Wilda Grace Susan Coderos. O mga pagani usan ni Coderos na ni sa Simpa. Kaya naa may daghang Coderos dia. Marcial Coderos na Simpa. O napay Coderos siguro nga dagan siguro kagaos baka. Mga Coderos dia, no daghan dia. So, kumusta mo diha nga nagtan-aw karon? Ug ay mo kalimot sa pag-subscribe sa tuusab ng YouTube channel ang Timbangas Katarungan ay sa mo kalimot sa pag pindot sa notification bell para updated sa mga video mga wali o pwede sa mo suporta sa tong ministry, no, pinaagi sa membership, pinaagi diya sa super thanks, pinaagi pod sa pag-send og stars kana makatabang nato sa atong ministry. Okay, Melone Toril ba may gabi ni mo diha. Dayon tang sa pag-greet bro, way sa payan, no? So i-greet kasi mo mga uyuan diri sa mga silang noring sumagang. No, i-greet mo diha, no? I-greet mo sa inyong anak, inyong pagumangkon nga gito as kuwait karon, no? So sa di pa ta mahigala mandubag sa pangutana. Ako baligon ako numero, ako cellphone number 0906 886571. Smart number nato 0907-046 o 7709. Human na awit at tubag tos mga pangutana. Sakit
kinabuhita karon nga giatubang dunay kasakitan ug mga kagulanan kadaghang mangupaw sa paglaom nawadan tungod sa dagko nga suliran matud sa kasulatan mga luha pahiran sa pinadayag 21:4 kini ang saad niya nangailaw man ta kay dili mabakakang pulong niya mga luha kini pahiran niya tanang kagulanan mahanaw ra kining tanan dito sa langit ang mga luha pahiran niya sa pag-alagad ta niining kinabuhian dunay kapakyasan nga mga nahimuta apan padayon lang nagulat ang daganan sa pag-alagad mo ayaw na pagulat mga luha kini pahiran niya tanang kagulanan mahanaw ra kining tanan dito sa langit ang mga luha pahiran niya mga luha kini pahiran niya tanang kagulanan mahanaw ra kining tanan dito sa langit ang mga luha pahiran niya dito sa langit ang mga luha pahiran niya. Well, salamat at ang oras, alas 8:04 na. Magibisa din ni Sister Epifania Plantar na nakaroon sa kabasagan ng tanaw o dito bakas iligan eh. Good evening bro o sa tanan nga mga viewers. Maayong gabi mo diha. Roger Gudenes, Casio. May gabi isa. Asama ni si Roger nagtanaw karon sa ato usab nga live mga kaigsuonan. No? So, salamat kayo og sa akong palikod nga mo dito nga pagtubag sa mga pangutana. Marami mga pangutana may gara. Kanang pangutana lang mo. Okay, na pwede rin pangutana. Sa 35398 bato ba ni Roma 16:16 pangumustahay kamo ang usa sa usa ang iglesia dili balay katauhan. Kanang imo nebal ang iglesia nga katauhan, wala may supak ana. Ang problema lang sa iyang pangutana kay dili siya mo gamit og church kun building. Sipyat man na. Kadi man pwede nga ang iglesia nga katauhan musulod sa tao lang gihapon nga iglesia.
Musuhol din nag-building, oy. Yan, taga pagtagada. Kaya mga tanam ko ni kay ang susukres magkigsuunan, ang ilagong iglesia, tao. Nya, di na siya masugot nga ang building, tago na mag-church. Muna ila. Na, gino sa amot, kaya sa pagtuon na. Libog na ilang pagtuon. Ano yara, taga pagtagada. Buhat 21, para maklaro gid na to. Na dihay iglesia nagisgutan magkaigsuunan. Pero building siya. Building siya. Kaya uban di man building dili pwede. Kinahanglan nga atong sabton gyud nga naay building. Naay church nga building, naay church nga katawhan. Ang isa to surprise kay osara man gyud kay og church napunos katawhan ang church. Unya ka na may church simbahan nga building. Ara sa purang tawa sa mga Jesus Christ. Buhat 11:26. Og sa iyang nakit-an siya iyang gisiyang gidala sa Antioquia og sulod sa tibuok usa ka tuig sila nagkatigom sa iglesia. Og iyang gipanudluan ang usa ka dakong panon sa mga tao og sa Antioquia ang matinun-an didto sugdi pagtawag og Kristohanon. Ang mga tao nagtigom didto sa iglesia. Klaro ana nga building gipasabot ana. Kay kung ang iglesia tao unya ningon dito nga og ang tao nagtigom dito sa iglesia. Saya pasabot nga mga tao ni sa tao. Kandak kong problema oy. So walay supak na ang iglesia sumliya do klase. May iglesia nga katawhan or tao o may iglesia pud nga building. Ang ila kay di magyusugot nga basta iglesia tao ra man gyud wagi building. Sure mo oy nga silas Pablo nagtigom sulod sa iglesia. Oh, sa to pa kun ang tao dito si Pablo lisod pug tao. Anak, kada kong problemang pagka-esplikara. San Pablo nga tao, ang mga tao ni sulod nagtigom sa iglesia. Kanang iglesia gitigoman nila mo ng building. Ang mga tao, mo iglesia nga tao, ni sulod sa iglesia nga building. Kana may saktong ekspedisyon, dili kay biingon lang. Oy mga tao ganabad, iglesia na mga tao na. Pa may supak na ng iglesia mga tao, tinuod mo gina. Apan ay subaka nga na church nga building. Mao man sila isuon di sila masugot na church building. Wala man sila simbahan god. Ang Church of Christ wala mga simbahan. Kanay ila isuon mga tigumanan lang. Tigumanan mo nang gagmay. Gagmay sila tigumanan. Ang uban naa sa mura kadagos purok. Ningon na ba siya nga ganina. Hinambog naman ang ana nga labtan ato mga simbahan. Personal naman na. Sakitan ni kada day nga simbang gamay. Wa na ko masakit ang ina ni mga pastor ni Gipolo more na nambok nga dato membro nagkauyaot. Di ba mo ni misulti nimo? Mga Adventista, mga pastor mo ni na dato ang mga membro in town diversikan ni samot to kapurdoy. Suko ni baslan ka. Oh. Ang buti pasabot nako sa mundal, ingon nako nga ang mga simbahan ninyo gagmay kaayo, unya unong mga kabuok. Ang ipasabot mga kaluoy pud ni Kristo. Kaluoy ni Ginoong Hesus nga ang iyang katawhan iyang iglesia gitukod gamay ra kaayo. Kasi mutuo gud nimo ana. Wala mutuo oy. Muklim ta nga si Kristo may nagtukod sa Church of Christ nya. Ang simbahan unong ra kabuok sa lanaw. Gamay ra pud membro, wani kabot 200, wani kabot 500. Uni ipaangko nimong Kristo na inyong pundok. Mauwaw ta ana oy. Pagka awkward ba kana awkward kayo. Abot kasabot si awkward. Layo na sinuod ba? Kana bitong dili ka tuuhan. Dili ba katuuhan nga miyo nga kining among iglesia nga Church of Christ gitukod ning Kristo, siya mo'y tag-iya ani. Unya ang membro. Wa, dis lanaw. Wa ni kaabot og 500. Wa ni kaabot og 300. Bagong silang. Gamay ng building din ni kapuno.
na may mga balay din ilang tigumanan. Pero sa ako nagiingon ba, di naman pagdaot. At least nga ang mga tao makabati karon, makahuna-huna ba nga tinuod no? Si Kristo no gigatukod. Unya, pagkaluoy ni Kristo, ang iyang sakop diris lanaw, wa kaabot og 200. Pitig luya. Oh, di maulaw ba pataan na ay unsa. Anak kas milyonaryo, example ha, anak kas milyonaryo. Nya miingon dai ka nga, ako pinang amahan kanang presidente diha, ako pinang amahan siya. Oh, unya ang iyang balay, piting gamaya, maulaw putong amahan mo angko juro. Ha? Maulaw mo angko noy. Muna usa ka batayanan magigsunan. Unya, mato pa niya, personal naman na oh. Wali ko mag-uuli na ni mga pastor sa Adventista nga dato, hindi kasi kapulo, nga pobre ang mga membro. Oh, wali ko masakit ana. Mo na ay kasuko dia, ay kasakit dia. Agontaha. Agontaha ang bira bagay na mira masagad agontaha sa. Oh. Ana lang babas pilar. Ingat pa si kanina. Iglesia gikan sa Jerusalem. Ang Jesus Christ daw gikan sa Jerusalem niabot din sa Pilipinas. Dabi karon Jerusalem guys. Sabado may simba dito, di man Domingo. Kay mga Hudiyo mo mga tao dito. Siya rin gaingon nga kining Sabado alaw ra gini sa mga Hudiyo. Hudiyo ra gini. Unya kay Jerusalem kay mga Hudiyo man dito. Ngano may ingon maka nga ang imong pundok nga Jesus Christ gikan sa Jerusalem. Nga ang imong Domingo man ngangko na pug kaoy. Bikil gihapon. Wangkon gani ka nga inyong pundok Jerusalem gikan Sabado ang simba ninyo. Tungod kay ikaw rin kasulti nga ang Sabado sa alas mga Hudiyo. Jerusalem Hudiyo nagapuyo diha. Unya ang kuno nimo nga ang Jesus Christ gikas Hudiyo nga Domingo man ka. Layo ras tinuod oy. Budangkon lang ka diha. Way klaro na. Way ebidensya ba? Way ebidensya. Muna igsuon nga pasilang paita. Pait yun. Brother Renyo Pedrera, may gabi idestanan. At igsuon nga usap sa mga sponsor na to sa Manila, gapuyo. No? Oh. Ba ni sa modal do murag. ba ni Hamas. Hamas na. Gira ro sa Israel usa. Hamas mo sige pang gira ron. Musay po ng gira iso, musay na mag-live po na bitong sa Facebook, mag-live. Pero hindi man tinuod. Kumbate po, binumbahay, pero game ram na dula ram na Muna diya ang punto, mga isunan. No? Alang sa mga naminaw na atong sabton pag-ayo ba? Sunod, isyo niya. Basa ng Honeybee. Gikan dili kini takuhana, dili gikan gikas Dios. Kaya wala magbantay sa adlaw ikapahulay din naigo ka. Ikaw ra may gibasa na. Kaya si Kristo nag-ayo og masakito sa adlaw Sabado, niingon ang mga Parisyo nga kining tawhana dili gikan sa Dios kaya wala magbantay sa adlaw ikapahulay. Kasi minaigo na kami, di ba ikaw minaigo? Nga ang wala magbantay sa adlaw ikapahulay dili gikas Dios. Di ba naigo ka na human yung bersikulo sa mudal, pero ikaw may naigo na magbantay ka aron di ka maigo. Wa magkabantay di naigo ka. Ang iyong bersikulo naunay repug ka. Naunay repug ka. Unya karon dagan sa sakan 1:5-18. Si Juan kasultian ang gilapas ni Kristo ikapahulay. Sa Juan 5:18. O niya karap mo tanang mo. Kaya tinuod maganing 1:5-18. Ang puti pasabot nga ang tanang nasuwat na tinuod pod. Niya. Sab talaga nagsuon kamong naminaw niya. Kung giunsa pagpili-pili ni sa modal ang mga word. Haro? O mao kinang hinungdan nga ngano nga si Jesus giloto sa mga Hudiyo
kay kinigibuhat na nagod niya sa adlaw ikapahulay kato pagpanambal ug masakiton suko mga Hudiyo. 18 og mao kinya ang hinungdan ngano nga misamot ang tinguha sa mga Hudiyo. Sumpay niya sa gisulti ang usuwan mao kinya ang hinungdan nga misamot giluto si Kristo sa mga Hudiyo kay gihimo niya magpanambal sa adlaw Sabado. Og mao sa hinungdan nga nasuko ang mga Hudiyo kay lapas ni Kristo ang adlaw paulay. Gisuwat ni Juan ang isyu sa mga Hudiyo. Dili kay si Juan nagsulat sa gilapas niya way gisundugan. Gisulat ni Juan ang isyu sa mga Hudiyo. Sunod. Dili lamang kay gilapas ang adlawng ikapahulay kundili tungod usab kay ang Dios iya man gitawag nga iyang kaugalingon nga amahan og sa ingon nagpakisama siya sa Dios. Tulo ka pag isyos mga Hudiyo. Tulo ka isyos mga Hudiyo nga giakusar nila ngadto kang Kristo. Una, nanambal og masakiton sa adlaw Sabado. Ikaduha, nagtawag siya og Dios sa iyang ang amahan gitawag niya Dios. Ikatulo, nagpakasama siya sa Dios. Ang pangutana, dili ba tinuod nga si Kristo Dios? Nga tinuod man. Dili ba tinuod nga siya na amahan nga Dios? Nga tinuod man. Pulos tinuod tong isyu ha. Nga gilapas ni Kristo ang Sabado, isyu nas mga Hudiyo. Sunod, nasuko ang Hudiyo kay si Kristo nagpaka-Dios. Sunod, nasuko ang Hudiyo kay siya natawag og Dios na amahan. Tulo ka isyu ang gisigutan diha. Na kang sa modal kay katura mangilapas. Forma iyang balik-balikon. Wa naman na tiwasag basa tong duha ka isyu. Kay hunahuna niya nga kung ato ni lauson masakpan ta ani kay nituo ba ta Kristo Dios. Masakpan ta ani. Mo na ato ni labyan. Sakpan niya. Wala bikil. Buko lang yapon sa modal diha. Buko lang yapon. Bisag kung saon niya isong iniskuhag. No, saan nag-iskrimas bersikulo ang gamiton niya, pirmi siyang mabukog. Nga naman, kaya di man nagitiosog basa, di po sabton ang isyo mga kaigsuunan. Sabton unta ang konteks sa mga sugilanon para masakpan ba ang sakto nga paghubad ni ana nga sugilanon. Nagaron, kung imong akusahan si Kristo nga mao'y manilapason sa balaod, akusahan mo. Kung naglapas siya, puti pasabot na may sala siya. Kaya ang paglapas sala ba yan? Ang paglapas sa balaod sala. Karon pagkita tagaay kong bersikulo usa lang ka buhok putol, sa putol lang nga si Kristo may sala. Para ma-prove ang imong giingon nga si Kristo manilapason. Simple lang magana. Para ma-prove nga si Kristo naglapas sa Sabado. Karo kung naglapas yan, ay siya. Dabe karo kay wa may sa. Walay limbong ni bakak nga makaplagan diha kaniya. Wala. Sa Juan 15:10, iyang gituman ang mga sugo sa amahan. Tanawa? Gituman ni Kristo ang sugo sa amahan. Unya kato na puno ka sugo. Ug sugo to sa amahan, di gituman niya. Kandak kong problema gan. Sunod. Di ro siya mauwaw no, nga muklim nga si Kristo ang among founder. Grabe. Si Kristo ang founder sa Church of Christ. Si Kristo ang among ulo, kami ang lawas. Unya akusahan nimo nga si Kristo manilapason pagkadakong problema. Imong giakusahan ang imong founder nga imong giangkon, proud ba kay ka nga si Kristo ang nagtukod sa Church of Christ, kami ang lawas. Unya di ka mauwaw mingon nga si Kristo ang among ulo, si Kristo ang nagtukod sa Church of Christ, si Kristo manilapason sa kasuguan. Di ba na kong problema na? Pura ko sa kabantay ba? Wa ka na makabantay sa modal nga nag-claim ka nga siya, si Kristo, may nagtukod sa Church of Christ. Unya, ingnan mo nga, si Kristo naglapas sa adlaw Sabado. Ganahan ka, ana, mo claim nga ang imong founder manilapason di ay. Unya, akusar pa gyud.
Di pa gid tinuod. Pagka problema ning tawhana, oy. Lisura. May gabi ni Jeffrey Opong. Ha? Matod pa diri nga ikatawa man siya naglapas pagyod. Dahil si Kristo ating kapahulay nga maong Sabado nakasala gid siya. Mao lagi na. Kung naglapas nakasala. Usa lang ka bersikulo unta yang isultis publiko o kanginan nga si Kristo nakasa. Kamo may naglapas man ka. Pastilang paita. Nipis na kaayo na silag atay bro, pero mga baga na og yan ako pasahon ni yung komentaryo kay basig masakitan. Ang ako mong iso anin magad kinahanglan nga naatay delikadisa ba, delikadisa unsa man nga delikadisa kay nag-claim man gud sila nga si Kristo mo ay nagtukod sa ilang iglesia, Jesus Christ. Karon, sa mo ay nagtukod, wingon na po siya nga, gilapas ni Kristo ang Sabado. O, di ba laib minahon? Nga ang imong giangkon nga mo ay founder kunuhay sa Jesus Christ, tawgon ni mo malilapason sa balaod. Kadakong problema na, uy. Nga di bagin mao. Ang sultis mga kontra ng Kristo nga mga Hudyo gilabanan ni sa mudal. Ang kontras ni Kristo nga mga Hudyo nga opinyon gilabanan niya. So nilaban siya sa kontra ni Kristo. Unya kay founder makanas Kristo nila. Na di tinuod ng ingon di ay. Ingon ni ana magisunan, no? Nga atong una-unaon pag-ayo kay basi mga igo ta ba sa bersikulo mo na. Ano karon kung ingon ta nga si Kristo maoy founder sa among iglesia. Unya pangutana, nisunod ka ba sa batasan ni Kristo nga matag adlaw Sabado matug simbahan? Nga ang imong gibuhat naa ka mag-akusa ni Kristo naglapas. oh. Ang among founder may nalapason, ang among founder naglapas sa Sabado. Ganahan ka mong istorya na. Lisod. Sa laktod nga pagkasulti magkaigsuunan, alas na mino karon. Ang iyang gihimo igsuon, iyang giakusaran si Kristo nga manilapason sa balaod. Samtang si Kristo nag-uyon sa pag-ayo og masakiton sa adlawng igpapahulay. Nag-uyon siya, wasam supa ka na. Na kung manambal kang masakiton araw Sabado, uyon na sa balaod, Mateo 12:12. Pero kang sambudan, dili uyon. Kang Kristo, uyon na. Asa kang pili, ana. Adto ka mulaban sa kontrang Kristo, o ani kang Kristo mulaban nga maoy manluluwas. Ingon ni Kristo sa Mateo 12:12, oyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sa adlawng igpapahulay nga maong Sabado. Mao lagi, oyon ni Kristo ang pagbuhat og maayo sa adlawng Sabado kay sa mudal supa kuno. Kalayo malay sa Ginoo nagtawag ang Ginoo sa mga katawhan may giandam ang Diyos uloy ang way katapusan dili pa ako Diyos tapos nga muuban kay ang kinabuhi ko puno pa sa sala ug luwas sa ako sa akong kahimtan o Diyos maluoy ka
luwas ako, dili pa ako Diyos, tapos nga mo uban, kay ang kinabuhi ko puno masasala. Luwas ako sa akong kahimtan, o Diyos maluwi ka. Katahom sa iyang saan, kinabuhing way katapusan, at mga pangano maghatod sa paraiso. Dili pa ako Diyos, tapos nga mo uban, kay ang kinabuhi ko puno pasasala. Ug luwas ako sa akong kahimtan, o Diyos maluwi ka. Ug luwas ako, dili pa ako Diyos, tapos nga mo uban, kay ang kinabuhi ko puno pasasala. Ug luwas ako sa akong kahimtan, o Diyos maluwi ka. Ug luwas ako, dili pa ako Diyos, tapos nga mo uban, kay ang kinabuhi ko puno pasasala. Ug luwas ako sa akong kahimtan, o Diyos maluwi ka. O Diyos maluwi ka. O Diyos maluwi ka. Okay, salamat. No, itong oras, alas 8:28 na. Kamay nila siyang panahon sa upang kaninyo sa itong programa sa Timbangan. Muna may galang kinanglan nga kung muklim tigsuon nga atong si Kristo mo itong boundaries itong pundo, dapat nga Sabado ang pahulay. Muna magina. Pag-claim na to nga si Kristo mo ay founder sa among pundok o iglesia, dapat nga Sabado ang pahulay o pagsimba. Kaya di kan mas Jerusalem, di ba? Kasagara ang gina, ang among pundok, yung Jerusalem, doktrina, yung Jerusalem, matingala po ang pag-abot din so hindi na Sabado nga Jerusalem. Hudiyo may kapuyo dito. Mao na nga alang sa mga naminaw karon magtiwas ta og bas gabi. Ha? Tunan na to ang mga patulon-an nga magkatabang nato nga ang atong pagpangalagad matunong unsay naas balaang kasulatan. Mag-ampo tos pagtapos. Ginang Diyos, kanay ikaw sa mga langit, salamat dining gabion na Ginoo sa among mga pagtuon. Salamat usab sa mga katawan nga naminaw sa mga nangutana o sa mga sponsor ni nga programa sa ilang paggahin og salapi alang ni nga buluhaton. Palangini amahan ang ilang mga panglawas nga malikay Ginoo sa matalag madisgrasya, ang ilang mga trabaho, ang ilang mga negosyo, ang ilang mga pagpanguma nga magkamaton o igo nga mga panalangin gikan kanimo. Among gisalig pinaagi lamang sa bugtong anak nga among manluluwas amin. Bueno, sa aras timbangan sa katarungan, ako si Brother John de la Piña. Yung kaninyo nga magbutyag sa kamatuoran ito sa kaluwasan, apan ang pagtipig sa kamatuoran may krimen sa katauhan. Nagkasalamat may gabi. God bless you, bye-bye. Versikulo lang, walang personalan. Yang pagduha-duha sa imong kinabuhi. O kadto ang tulumanon kung timbangan sa katarungan.